Gibaha ang pipila kadapit sa dakbayan sa Sugbo tungod sa kusog nga ulan ilabi na niadtong Huwebes, Hulyo 30 ug usa sa mga labing naapektuhan mao ang La Paloma Subdivision sa Barangay Tisa. Makitaan sa video ang pagresponde sa pipila ka mga kalalakinan aron tabangan ang mga residente nga makalabang sa kusog nga bulog sa tubig baha sa kadalanan. Ang maong video gikuha o gi-upload sa usa ka netizen gikan sa La Paloma Subdivision niadtong Huwebes atol sa kusog ug lapad nga pag-uwan sa Sugbo. Gibisita sa MyTV News Team ang maong lugar ug bisan pa man nga nilabay ang duha ka adlaw, tataw gihapon ang mga nahibiling debris sa baha. Mitagbo kanamo ang gamay ug barado nga mga culvert box drainage. Asoy sa pipila ka mga residente, kalit ang panghitabo, maong daghan kanila ang wala na nakahiling ug wala nakasalbar sa ilang mga gamit. Ako, natanggong ako din sa amuang kanang tindahan. And then, nagibuwas ang pares, gipatabok na nadyo ko din kay kinasindahan na mo, taga diri naman sa dako. Kapilan na siya naitabok ninyo mamay. Kadaghan. Kadaghan na ma'am. Bisan pagway Karon bagyo. tuiga ma'am, karon tuiga. Kadaghan na jud sir, di na may ihap. Bisan pagway bagyo sir, mo na jud ang sitwasyon. Pero katong pag naging adlaw, wa man tay bagyo. Nga na kadalas. Emotional sab nga naabtan sa among team si EJ Pino tungod sa kadaot nga dala sa maong baha. Di kay igo man tanan nasad na times 2 man kay igo pag tino guba tanan sakyanan motor ambalay o mga gamit sa nina nya sakit lang kay ba kay kaduha ba nya bugo sa kay misad makaingon sa buguan na moy kay baw na gud mi gud mao nagali okay sakit kay ba wala kay control ba kay control. Usa sa mga gibasol sa kapitan sa Barangay Tisa mao ang 48 diameter nga culvert drainage sa La Paloma Subdivision. Ang among gusto kanang gikan sa pagtap padung sa La Paloma nga mahimo na ng balik og line canal silbi padak ana kay kuan ra man na ang drainage dia 36 unya dako kayo ang Emerald dako pag abot dito tukan sa ato pa pagtukan awas dito ang steel grating buto ang sa may Santa Teresita ana na sa karsada ang tubig paingon sa La Paloma. Asoy niya, dugay nang gipaningkamutan sa barangay nga pangayuon ang permiso sa Homeowners Association aron padak-an ang maong drainage system. Apan, giingong ni balibad daw kini. Dali hinuon kining gihamakak sa presidente sa Homeowners Association. Apan giklaro sa mayor sa Dakbayan, Nestor Archival, nga ang nasinating pagbaha resulta sa mas lapad nga problema sa drainage system sa dapit. Actually, nisugot me. We had a meeting here. They always come to our house, to our office, to ask ana ilang nga proposal. Yes, we said yes, why not? Para lang gini solution kay biktima mi. We are the victims of this. Personal nga gibisita sa mayor ang lugar human magpatawag ang Barangay Tisa og emergency meeting karong adlaw Sabado, Agosto 1. Nunot niini, gimanduan na sa mayor ang Department of Engineering and Public Works kon DEPW aron hinluan ang mga primary nga agianan sa tubig o main waterways. Sa pagkutlo ning balita, nang hinaot si Leia ug EJ nga mahatagan na og insaktong pagtagad ang problema, ilabi na sa panahon karon nga kanunay ang pag-uwan. Ang atong gitanong permero, ang atong gamay nga sapa nga gikan sa Sacred Heart. Kani ko tubig gikan dito sa babaw, development dito sa babaw. So nisod sa sapa nga gamay, yang sapa nga gamay naay kural niya ang katong ilalom naging bunal mas takpa. So di gawas ni awas niya ni padung diri. Niya karon sad naay kanina kanal diretso ni siya sa La Paloma. Okay, now ang itang ko ang kanal di sad siya ka flow ang tubig tungod kay kanang garbage. Hindi man mo flow ang tubig ni saka mo ni na pinag ni saka karon. Kini si RD Morales alang sa MyTV, Cebu.